Nakadawat ang Provincial Library of Misamis Oriental ug pasidungog ug pag-ila sa National Library of the Philippines isip isa sa mga labing maayong library sa tibuok nasod sulod sa ikaupat na nga tuig. Niaging Martes, Enero 18, 2022, ang Provincial Library of Misamis Oriental giila sa National Library of the Philippines piniagi sa ilang Public Libraries Division isip monthly report completer sa calendar year 2021. Kini nga pagrekognisar pag-ila sa pipila ka mga pampublikong librarya sa nasod nga magmamalampuson sa pagkumpleto sa pag-update sa ilang binulan nga report sugod Enero 2021 hangtod Disyembre 2021. Ang Provincial Library sa Misamis Oriental isa sa mga pipila ka librarya sa nasod nga nakadawat sa pasidungog nga nagsugod tuig 2018 ug nahitabo lamang ubos sa pagdumala ni Gobernador Bambi Imano isip gobernador sa probinsya. Lakip sa giila sa National Library of the Philippines ang Hingoog City Library nga gipanguluhan ni Miss Janet Helen Alaba Tangkian ubos sa pagpangulo ni Mayor Eric Cañosa. Medina Municipal Library, gipanguluhan ni Mr. Florante Casil ubos sa pagpangulo ni Mayor Jap Puertas. Ug Lagonglong Municipal Library na gipanguluhan ni Ms. Lotis Adonis ubos sa pagpangulo ni Mayor Donato Chan isip apil sa mga syudad ug munisipyo sa tibuok nasod sa Pilipinas na magmalumpuson sa pagkumpleto ug pag-update sa ilang binulan nga report alang sa calendar year 2021. Ang usa ka syudad ug duha ka munisipyo nga nagikan sa lalawigan sa Misamis Oriental nga napasidunggan nagpamatuod lamang nga nagpadayon ang probinsya sa paglambo sa hisgutanan sa edukasyon. Ang Provincial Library Office sa pagpangulo ni Ms. Rochelle Pahara nagpadayon sa paghatag og kalidad nga mga reports og serbisyo alang sa mga misamisnon kay ang libro usa ka hinagiban aron mapalambo ang edukasyon nga usa sa mga haligi sa panggobyerno ni Gobernador Bambi Imano. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera, ako si Lambo Jessie Andaliasa alang sa limpyo ug matarong na panggobyerno, Padayon Pilipino.